Pipila ka residente ang apektado sa baha sa Davao City kagabi. Atong seron ang detalye ini sa live report ni John D. Esteban. John D. Sara, daghang mga residente sa Davao City ang nakurat sa kalit nga paglapaw sa tubig sa Talumo River. Naghaguros ang bulog sa Talumo River tungod sa kakusog sa ulan. Milapaw ang sapa nga nakaapekto sa gatusang residente sa Davao City. Gani, gipatuman dayon ang forced evacuation sa mga residente. Girescue na sa taga Central 911 ning mag-inahan gamit ang rubber boat. Aron madala sa mas luwas nga lugar, gumikan gisulod na og tubig baha ang ilang balay. Maglisod man gud og karga ang anak sa iyahang 90 anyos nga inahan. Residente gisiguro nga maluwas ang mga binuhing baboy. Taas na kayong tubig dito? Gipang salbar na sab sa mga residente nga namuyo daplin sa sapa sa ulas ang ilang mga gamit ug gipang butang sa tulay. Kapin 800 ka individual ang temporaryong nagtener sa Lourdes Parish sa Bangkal. Wala man masunod ang social distancing, hinuon gihatagan og face mask ang matag bakwit. Ito sa inyong mga face mask, ipang-taon na kanang ipang hatag, pero hindi tatanan. Bakit na lang kay rin naman Sumala sa pag-asa nga ang pagbunok sa kusog nga ulan, epekto sa trough sa low pressure area. As of 3 o'clock, ganihang buntag, karong adlaw, ang low pressure area, base sa tanan available data, anaa sa vicinity sa Malungon, Sarangani. So, tungod niini, ang dakbayan sa Davao, ubang bahin sa Davao Region, ubang bahin sa pulo sa Mindanao, makasinati og mga pagdagom sa kalangitan, inubanan sa katag-katag ng mga pagulan. Sara, samtang kagahapon sa hapon usa ka 3 anyos nga lalaki ang nawala og gituuhang nalumos. Apan sayo kaganihang buntag patay na kining nakaplagan dool sa ilahang panimalay sa Barangay Ula, Tugbok, District, Davao City. Sumala sa report sa Tugbok Police nga naligo ang biktima, kuyog ang iyahang igsuon sa nagahaguros nga tubig sa kanal, rason nga naanod kini paingon sa sapa. Sara. Yes, John, pipila ka mga pangutana, no? Kumusta na ang sitwasyon dito sa mga lugar na nabahaan? Ni hubas na ba ang tubig? Ni steady na ba ang kaning Talumo River? O kaning mga residente nga maapektado dito nga gipang-evacuate? Kumusta ilang kahimtang? Unsa ilang mga panginahanglanon? O nanabay hinabang nga gihatag kanila ang ang LGU sa Davao? Sa ato ang update kaganiha kang Alfredo Baluran, ang head sa CDRRMO, nga human sa pipila ka mga minuto or oras mihubas man dayon no ang baha diha sa Kabalayan, especially dinha sa may Talumo, busa gipabalik na dayon kining mga residente nga apektado. Miabot usab dinha ang hinabang gikan sa lokal nga panggamahanan, nihatag sila og kini mga pagkaon og mga ubang panginahanglanon sa mga residente. Ug karon padayon ang pagmonitor sa kining CDRMO sa kining especially sa level sa tubig dinha sa Talumo River, ingon man din sa Davao River, aron mapa-alerto or mapahimangnuan dayon kini nga mga residente nga mo evacuate ug galing kusog na kaayo ang bunok sa ulan ug mo kusog pod ang bulog sa tubig sa mga sapa. Sa karon normal man ang level sa kasapaan nato karon, Sara, pero mag-igmat gihapon gumikan do na paghihapoy kusog nga pagulan, masinati unyang gabi, Sara. Tinuod ka na kay nagihapoy mga pagdaot sa panahon. Daghang salamat, John D. Esteban.